Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. Petsa 3 sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Karon ang ika-27 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 10 bersikulo 2 ngadto sa 16. Ug dihay pipila ka mga Pariseo nga miduol kang Hesus aron pagbitik kaniya. Nangutana sila, nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag sa ilang asawa? Si Jesus misumbalik sa pagpangutana kanila. Unsa may gisugo ni Moises kaninyo? Mitubag sila. Mitugot si Moises nga ang bana makahimo pagbulag sa iyang asawa, human niya himui og sulat sa pakigbulag ang iyang asawa. Miingon si Jesus kanila, kining sugua gihimo ni Moises kay gahi manggod kamug ulo. Apan sa sinugdan sa dihang gibuhat sa Dios ang kalibutan. Gibuhat niya ang lalaki o babay. Tungod niini, mubiya ang lalaki sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug makighiusa sa iyang asawa ug silang duha mahimo ng usa. Busa ang bana ug ang asawa dili na duha kundi usa na lamang. Tungod niini, ang gihiusa sa Dios kinahanglan nga dili bulagon sa tao. Sa didto na sila sa balay ang mga tinun-an nangutana kang Jesus may tungod ni ining butanga. Miingon siya kanila, ang bana nga mubulag sa iyang asawa ug makigminyo sa laing babay nakapanapaw sa una niyang asawa. Ug ang babay nga mubulag sa iyang bana ug makigminyo og laing lalaki nakapanapaw usab. May pipila ka mga tao nga nagdala og mga bata ngadto kang Jesus aron na sila hikapon niya apan gibadlong sila sa mga tinunan. Sa pagkamatikod ni Jesus niini nasuko siya ug giingnan niya ang iyang mga tinunan. Paaria ka nako ang mga bata. Ayaw silag pugni kay ang gingharian sa Dios ila sa sama ni ining mga bata. Timan ninyo kini. Ang dili mo dawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata dili mahisakop niini. Unya iyang gipangugos ang mga bata. Gitapiun ang iyang mga kamot kanila o gipanalanginan niya sila. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.